Laing pangutana nga bahin sa iyang damgo ang atong atagan og pagtagad kini gikan ni YGC. Si YGC nagdamgo nga nanamin kuno siya. Nangutana siya kung unsay kahulugan. Paminawa ang kahulugan sa samin. Ito pa ni Professor Swami na kung nanamin ka unya ni gwapa o ni gwapo ka, kahulugan nga kaibgan ka sa imong higala. Kung mabati ang imong panagway sa samin, pasidaan nga bulagan ka sa imong uyab o hinigugma. Kung mabuak ang samin, pangandam kay magbugno ang manag-uyab ug mag-uliay sa ilang mga kinuptanan, mahugno ang imong negosyo tungod sa utang nga dili kabayran. Kung naa kay damgo nga gusto namang mahibaw-an ang kahulugan, i-comment lang sa ubos. Kung mo pa ka maka-follow, basta na di na ta magkita.